tabang sa gitawag og gobyerno. Ay, maayong gabi di alok. Yeah, maayong gabi. Ay maayong gabi sabing gabi. Kumusta? Okay ra, good ra nag-one me nag-tawagan nag-fellowship me. Maayo. Mga young people batanon, no? Maayo. May atoang kuan sa may akong maalagad na pod. December gyapon ay mga pangutana bahin sa mga gikalibugan, mga doktrina at pagtulunan. Maningkamot na bukog tubaglok ha, maningkamot ko. Totally man god, naga-follow up ay nagatanaw ko sa imong mga videos about lagi ng debate sa CFT. I don't know anong debate sa CFT versus CFT. Actually, dili ko member sa CFD Loop, na ako sa lay Catholic apologist. Pero pareha mi Katoliko, maragod kani atugod gihapon nga tawag ini sa Council of Jerusalem, puro man to mga Katoliko nagdebate didto. Wa gyud to ilang sikta didto. So, ang hinungdan ay kahon, akong katingatan kay dili gid mo wala kinagid mo uban ni Father Darwin kahon. Dili sa simbahang Katoliko uban mi oy. Stand lang bilang isang liberal and tawag ining traditionalist. Okay, they are liberals. Kami traditionalist kay simbahang Katolika man gud is simbahan man gud siya nga naghupot og tradisyon. Kung unsa tong gitudlo sa tradisyon mo to ang mong gisunod. Sige kaya. Although naman may out naman mi sa isyu na kay di man mi mao yun. Mao man. Nao. Kaya nakoy gi-check sa imuhang page. Naman to'y baptist dito. Nakoy kuan dito. Balo naman ka nga baptist gyud ko. Ang gisgutan niyo dito is about sa relihiyon ug ang kaluwasan. Ang amoag yung gitudlo gid sa amoa is walay relihiyon nga makaluwas. Unsay kanang basihanan gyud nato o baruganan gyud ninyo nga makaingon gyud ta nga ang relihiyon apil sa kaluwasan. Una nga gitawag og reason, pinaka number 1, ato sang i-define unsa nga religion. Kaya ang unahuna man gud sa uban look, ang iyong religion pundok. Ano naman building. Wa man ang unahuna sa uban, dili na mao. Ang religion is a system of faith and worship. Sistema sa pagtuo o pagsimba. Ang pagtuo o pagsimba kinahanglan as kaluwasan. Nya kaduha, based sa tawag anang ecclesiology or tawag anang pag-present sa kasaysayan sa simbahan na gitukod ni Kristo, ang religion mao ni ang kalag sa simbahan na gitukod ni Kristo. Kay useless ang pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan kung wala ni kalag sistema sa pagtuo o pagsimba. Mabitaw ko na to ang basahon ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 4, kay kita may usa ka pagtuo, usa ka Ginoo, usa ka bunyag, o usa ka gitawag og bautismo. Usa ka paglaom nga diin gitawag kita. So buti pasabot, kining maong gitawag og simbahan nga gitukod ni Kristo, mura ba siya og tawag ining lawas og kalag. Dili magbuwag ang simbahan og kining gitawag og relihiyon. So karon, ang simbahan og relihiyon dili magyud na sa tawag ining magbulag, mauna nga diha sa gitawag og simbahan madayag. Kung sa kuan pa ba kay ang faith and worship man gud kuan man gud siya kanang tawag ining sa tawag ini kung sa kuan ba invisible ba. Dili masagap sa ato ang naked eye. Kung dili ang gitawag og faith and worship kung sa kuan pa ba syempre pagtuo sa mga butang nga dili makita according to Saint Paul. So karon madayag na siya pinaagi sa gitawag og simbahan. Mauna majority sa mga tao sa tibuok kalibutan pag mingo kasi may religion Romano Katoliko ngano man kay ako ang sistema og pagtuo, pagsimba og pagtuo gikan ni sa gitawag og mga apostol. So karon question, kinahanglan ba sa kaluwasan ang pagtuo og pagsimba? Yes. 100%. Kung dili ka motuo sa Dios, Hebrewhanon Kapitulo 11 bersikulo 6, dili mahimuot ang Dios nimo. Kung dili pug kamo simba sa Dios, sumala sa gitawag og napulo ka sugo, ako ang Ginoo nga imong Dios, ako lamang imong pagasimbahon, imong gikontra ang kabubuton sa Dios. So kinahanglan ang gitawag og relihiyon. At the same time, kanang maong relihiyon na ay responsable nga nag-manage anak nga gitugyanan ni Kristo nga mao ning iyang hierarkiya katong niingon niya
Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot kadtong iyahang giubanan mauto ang magtudlo sa tinuod nga relihiyon. Mo ningon San Pablo, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Buot ipasabot nga ang ilang pagtuo kinahanglan na ang relihiyon. Kung di ka mo pasakop ang relihiyon na di jud ka may sakop ang Kristo. So mo lang amo ang teolohiya look. Okay. Mao man gud niyan tudlo sa mong pastor. Ingon na mong pastor nga walay relihiyon makaluwas. Okay, ang butong makaluwas si Ginoong Hesukristo nga idumanan sa imong pagtuo o pagsalig nga natayang gihimo kani kanato. So kami isip nga gitudloan ana sa mong pastor, mosubmitar mi ug motuo mi kay mao man pud ang gitudlo sa amoa nga wag relihiyon nga makaluwas niya. Sa reason pod ang gitudlo pud sa amoa miingon po namong pastor nga sa inong daw wala relihiyon makaluwas, number 1, walay laing ngalan nga ihatag diri sa langit, gikan sa langit dinhi sa kalibutan nga aron kita magwas. So ang mao na nga mo ang doktrina o pagtulunan nga gitudlo sa amoa. Nya pagamot sa inyo ha, included ang relihiyon sa kaluwasan. So ang tubag analog simple lang pod. Kung mingon mo sila nga walay relihiyon nga makaluwas, kaya nga makaluwas pagtuo, di sila mosugot og saging, gusto nila banana. Ana man look. Di ba gidefine ako ganina ang kuan, gidefine ako unsa ang religion. Religion is a system of faith and worship. From the Greek word religare, ang puti pasabot atay or bond. Relationship between God and man. So buti pasabot atay or bond. Relationship between God and man, di ba na makaluwas? Tama man na, wala may supak nga ang ngalan ni Kristo mao ang gipaanhi dinhi. At para ato ang tawag anang tuuhan og mosunod ta. So kung wala ti relihiyon, wala ti relasyon dito niya, ya unsa may ito maluwas ta ita. Pero naay gitawag og tama nga relihiyon or sa laing termino nato, tama nga gitawag og relasyon. Tama nga relasyon kay naa may dili tama nga relasyon. For example, St. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Naman to sila relasyon sa Dios. Nagtudlo og tawag ining may tungod sa iyang pulong, nag-ayog mga masikiton, nagpahawag gitawag og mga yawa, pero unsa may gisulti ni Kristo nila, pahawa mo wa ko nakailan ninyo. Kay ang ilang relasyon mali. Sayop ang ilang relasyon or either sayop ang iyahang gitawag og relihiyon. Sayop gyud to. Pero bisan pa nagbitbit sa ngalan ni Kristo, ingon sa sayop no. Pahawa mo mamakasala nga naman kay na ay insakto nga relihiyon o kanang relihiyon na nga insakto mao nang gitukod og perfect being nga mao ang Dios. Dili pwede nga ang mutukod is a human being lang. Kaya kung human being lang ay wala ni naog Kristo para magtukod og iyang kagwali mo siban wala nagwali kung human being lang. So mao na nga kung ang pundok nga gitukod lang og tao, gitukod lang ng human being man-made religion da mo nang giingon nga faith. Dili pwedeng dawaton og di gyud makahatod sa kaluwasan. Og tama po tong giingon Lok nga wala relihiyon nga makaluwas kung kanang relihiyon na gitukod og tao. Tama gyud na. Pero kung gitukod og Dios, insulto na sa Dios kung miingon ta kanang relihiyon na dili makaluwas. Nganuman Ephesians chapter 5 verse 23 kay si Kristo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao iyang lawas. Yes, tama. Manigingon sa kanang bersikulo nakabasa ko ana pud pa. So pasabot nato karon kaya nga kinahanglan nga nata sa saktong relihiyon kay unsaon man ang nakay pagtuo sa Ginoo pero dili mao ang imong relihiyon, pasabot ana ang di ka mag-expect sa kamatuoran og sakto nga kaluwasan nga mahatag sa Dios sa ato. Yes. Nga naman, tungod kay, siyempre, diha naman ko gi-implement ang atong obedience. Romans chapter 1 verse 5, gihimo niya gibimong tanan aron kita mutuman dito niya. Nag-create siya iyahang kaugalingon. Kaya nga naman, kay ang tao manggudlok, dili magud manluluwas. Dili tawag ining kuan ba, dili siya ang savior. O tanawa tong sa Old Testament, kung tanawa na tong Old Testament, grabe ang ilang pag-create sa ilahang tawag ining religion. Pero nganong wala man dito, wala may kaluwasan sa ilaha dito, nganong man kay wa pa maninaog ang manluluwas. Ang perfection sa kaluwasan mautong manluluwas. So, buti pasabot kung tao lang ang magtukod ni anang maong gitawag og punduka, di gyud ka magka-expect og kaluwasan kay ang tao di siya manluluwas.
nagkinahanglan siyang kaluwasan. Mo nang pangitaon nato tong simbahan nga gitawag og gitukod og Dios, nanuman kay ang Dios mauman ang manluluwas. So kung kining maong simbahan na iyang gitukod, siya tag iya ni ining maong gitawag og simbahan na, so naayun ni gibutang iyang pagtug iyang grasya. Mga proseso, mga butang nga ato ang sundon kay ang pagtuo man gudlok dili lang kay tawag ka na mulingkod lang ko nga mutuon ako, luwas na ko dili. Ang mga apostol kaniadto na sila giimplementar og gihatag nga sugo sa mga tawo nga gawas kang mutuo kinahanglan pud silang gitawag og mutuman. Okay. Sakto. Pasabot at lahi lisod man gud pod nga moingon ta nga pinagi sa pagtuo niya ang atong pundok dili pod mao. Yes. Oh, nakasabot So man ato ang pangitaon lok. Ato ang pangitaon og asa na. Di pa ko maingon sa imo nga ako wi ko katoliko na pero kabalo man ko nga di ka mutuo. Pero man akong giingon nga kuani tawag ining uting kayon ba? Nga naman pasana sa Biblia. For example, Saint Luke kinsa man na siya. Imposible man nagwa si kasaysayan. Nga magani kasaysayan ang tawag ining hamigas. Nga magani kasaysayan ng ukok. Saan ka nang nagsulat sa tawag ining wala ang kasulatan. O, sige, atong iset aside ang tawag ining Katoliko. Kinsa na siya ng Lucas? Asa na siya? Asa na siya namatay? Asa na? Unsay pagtuo nga iyang gitudlo? Available naman ang kuanan ang mga information. Labi na karon nga tawag hindi para sa una nga mangita pa tag libro karon naa na sa internet daghan. Lagi problema lang sa internet kay nakalanlain lang ang mga pagtulunan mo libog yapon ta. Mao nay kinahanglan nato tan-awon look. Kinahanglan mo basa ta og tawag ining mga reference nga kanang giingon nga standard. Ngano man kay pero standard reference man good, but pasabot wala sila gidapigan. Facts lang ang ilahang gi-present. Kay kung mubasa ta, for example, mubasa ka din kas Katoliko, mahimo mang bias kay ang present ang nag-present Katoliko man. Mabasa ka sa tawag ining iglesia ni Manalo, mahimo mo pong bias kay alag-alag mingon sila nga ang ilang pundok di tinuod. Mango sa tinuod na sila. So mahimong bias. So dito kita standard reference. Ang standard reference mo na siya ang magsala sa mga information kung facts ba ni o dili. So ang standard reference sa ingon nga simbahan Katolika iya Kristo nara na natog mutuo tag di. So kato lang Kuya RJ about sa katong nakita lagi nako. Dahil abot kinsa ba to nagwali ba to siya nga baptist? About sa Baptist. Dito kanto at born again to. Di kita particularly nga Baptist. Born again ko siya. Totally kami po. Ako dawat gid pod nako nga ang ang gitudlo sa moa is about gihapon atong issue atong way religion makaluwas. Always magyapon na ginagawa pa sa amo ang pastor. Na lagi ang barugana nato, ang barugana namo nga kinahanglan nga binaagi lang sa pagtuo sa Ginoo maluwas ang tao. Ang usam good, ang ingon magud sa pastor, ingon siya nga nganong maluwas ta sa nganong moingon ta nga sa pagtulag kay ang Kristohanon ang tudlo sa mga pastor before siya mosuod daw sa iglesia sa Ginoo is dapat atot pa sa kung sa diri pa sa eskwelahan murag nakarehistro na siya before siya nagsugod og eskwela pasabot na estudyante siya una nagpa-enroll sa una before siya magsugod sa pag-eskwela ang pasabot sa akong pastor dapat maluwas sa siya una before siya makasud sa magpamiyembro sa iglesia sa Ginoo. Mo ni tudlo sa amo. Actually look kung ato ang magong tawag ini tan-awon nga kung ato ang paondayunan nga wala gyud relihiyon nga makaluwas, magnahulog man gud nga ato ang giinsulto ang Kristo. Nagtukod gud sa iyang pundok. Nagtukod sa iyang sistema sa pagtuog pagsimba. Di ba? Giatbangan niya ang tawag ining mga Hudyo. Di man na mao. Naagod sa iyang pagtuo, naagod iyang pagsimba mo itong relihiyon niya. So kung mingon ta, kung mahimong tama ang inyong tawag ining pastor, nahitabo nga na-insulto ang Kristo. Uy, unsa di ay ko? Unsa din niya akong gitudlo? Unsa din niya akong gitukod? Number two, tama man na gina. Wag ko'y supak na ang Kristo mao ang nagbitbit. Siya ang gitawag og source, siya gitawag og kaluwasan. In what way? Nga madawat na to siya. Tama man tong gingon sa pastor nga mutuo ka. In what way? Dawaton nimo in what way? Nga naman kay diya sa balang kasulatan nagtudlo ba ang mga apostol sa paagi nga madawat nato ang Kristo. So kana bang gitudlo sa inyong pastor nga pamaagi sa pagdawat o kanang gitudlo sa balang kasulatan sa pamaagi sa pagdawat mao ba na? At the same time kanang word din nakakaluwasan unsa man na? Kaluwasan sa grasya, kaluwasan sa
gitawag og kanang hingpit nato nga kaluwasan sa ato ang kamatayon. Unsa man ang klase ng kaluwasan? Kaya there are different kinds of tinatawag na salvation. So karon kung minguntag katong gihimo ni Kristo nga salvation, objective to. But pasabot siya ang nidupa, siya ang gilansang, siya ang niako sa ato ang gitawag og mga sala. Pero ang problema, anus anato siya madawat. Marabag tagaan to kag pananglitan na lukba. Nituo ko nga ang kanon makabusog. Anus aman ko mabusog kanang tuo lang ko. Dili. Sabi buhaton, palit kag bugas, mahal na ra ba kayong bugas ron? Sa una ingon nila 20 daw karon himo naman mahal na magkayo. Nya pagkahuman adto kag tawag ana sa imuhang balay, imuhang gibutang sa kaldero, imong gikislan, pagkahuman imuhang iba magsukod-sukod pa ta sa una karon kina na may cups. Pagkahuman ana ato ang gitawag og lungagon, pagkahuman ana pagkaluto at ato ang haunon, pagkahuman atong pabugnawon mukuha ta og kanang plato, kuhaon nato nya pagkahuman ato ang kanon nya usapon nato before tunlon. Diya pa ta mabusog. So mao pud na sa gitawag og kaluwasan. Ang kaluwasan dili kay mingon lang ko nga luwas nako, naa siya gitawag og proseso. Unsa man to nga process ang gitudlo sa balaang kasulatan nga madawat nato ang Kristo mismo. In what way? Galatians chapter 3 verse 27 by way of baptism. Pagkahuman St. Matthew chapter 26 verse 26 by way of the holy sacrament of the Eucharist. Number 3, madawat si Kristo katong giingon ni Kristo nga si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo, si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dili usab kini mapasaylo. Madawat ato ang Kristo katong giingon ni Kristo nga San Mateo 19:6, why si bisan kinsang makabulag sa tao nga gihiusan na sa Dios. Madawat nato ang Kristo sa pamaagi nga diin kadtong gitawag og Kristo naghatag sa katungod sa pag-ordina sa gitawag og iyang mga kapatiran kanang giingon ni San Juan gipadayag kapitulo 1 bersikulo 6 nga nagitukod kita sa gingharian sa mga pari. So buti pasabot kana ang mga butang mao nay proseso nga madawat mahiusa ta kang Kristo. So ambot lang og wala ako kabalo og unsay gitudlo sa inyo, pero ang balang kasulatan tin-on na resulti ana mao ginay kuan mao ginay gitudlo. So kana look. Katora kaya sige. At least makabalo pug ko sa unsay baruganan sa Katoliko sa kanang perfection sa kaluwasan. Totally mao man ginang gitudlo, mao po na inyong gitudlo, at least kita pag mo research ta maibawa nato o matimbang-timbang nato. Correct. And sa ato apong gitawag og pag-research na pod tay ginaingon ba nga mura og counter information nga tawag ining himuon. Kay ang mahitabo man gud dinha labi nag sa Katoliko, ang simbang Katolika man gud kay man dili lang kay ingon nga claim na ang magitawag ining mga ebidensya kining simbahan na iya ni Kristo. Normal gid na nga ang demonyo magsamok-samok sa ato ang pangunahon na bang adi nang tinuod ni kay nagkamakasasala diha gitudlo simbahan wala gibadlong simbahan. Ang tan-awon, ang yawa magud, ang kinaiya magud sa yawa look, ang tan-awon ang imong weaknesses. Wala nga di ko matingala ang ubang mga pundok nga masingon, kanang Katoliko daghang palaubog, daghang tawag anang kuan. Kinaiya si yawa na. Kinaiya si yawa na. Bakit ko tao although para sa mo anay mga Baptist na agya po yung mga dili mayong tao sa suod sa pundok. Daghang magyap na ako daghang magyap ko yung mga higalang Katoliko nga suod na ko. Mga amigo god diha gyapon mga mayong batasan ana. Kay kung relihiyon lang akong baruganan Ginoo ra man gyud makabag-o og iyahang pagtulunan. Now. And sa karon pod makit-an gid pod nato siya mo nagiingon ako ba katong gingon ni Kristo ba mo na ato ang pamanandungan ba karon nga tawag ini kagabion kanang ingon si Kristo ba nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Asa na kinsa na iyang giubanan kanang muraog kanang journey sa ato ang pagtuon ba kinsa na ang iyang giubanan katong sadyang niingon siya nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan from the 1st century AD until now. Asa na kaya para at least makaingon ta nga mo ni bisan pag na mga badlongon diri wa nagpasabot nga tawag ining lain pa badlong mura ba og katukas ang ni sulod sa quadrilok ba
nga ingon siya nga anong wala nagibadlong sa tawag ng mga Katoliko lagi bi, ano ba, ano man lagi nagibadlong ng mga tawag ng makasala. So ang hinungdan sila pagkasala ang ila pa Katoliko. So mo ingon ko nga si Kristo sa dihang naay Judas, isa sa iyang mga apostoles, pasanginlan po din nimo si Kristo kay na si Judas. Sa dihang ang demonyo nagdemonyo, pasanginlan po din nimo ang Dios tungod kay naay gitawag og demonyo. Dili pwede. Mo po na simbahan Katolika. Kasi na mga badlongon dili pwede nga ang simbahan Katolik kay imuhang gitawag og pasanginlan. Hinunua kana daghang badlongon dinhi kay naamo dinhi ang grasya. Kung asa gani ang grasya napo ditong makasasala ng tapo. So kana lang Luke. So kato lang kuya, daghang salamat sa Sige, sige. Salamat kayo sa pagsulod ha. Salamat kayo sa pagsulod niya. Welcome ka always. Pag musulod ka,